Sequencia Pentecostes. Umarika o Espiritu Santo, ug ibanwag ang langit nung silaw sa imong kahayag. Amahan sa mga kabus, tighatag sa mga gasa, sa mga kasing-kasing masiga nga kahayag. Ikaw mao ang maglilipay labing himpit sa kalanong tamis, binating dinapit. Pahulayanan ka dinhi sa tanang kabudlay, sa kainit tigbugnaw, sa kagulanang tiglipay. Ubulahang kahayag, tubagang kasing-kasing sa inyong katawhan nga kanino nagato. Kung ang tao wala sa imong grasya, kawadan siya kaputli, mawala siya'y nada. Hugasi ang mahugaw, ang uga bisbisit, ugunya ang tanang nasamdan tambali, ang nahisalaag tultuli, ang matig-a humukab, ang mabugnaw nga kalaginita. Ihatag sa nagato kanimo ang imong pito kagasa nga sagrado. Ganti sila tungod sa mga buhat nga maayo. Hatagi sila sa kamatayon nga sa kaluwasan magsiguro. Ihigasa nila ang langit nga bulahanan, nga nagaluntad hangtod gayud sa kahangturan.